Maglagot gyud ta aning mga makasasala. Kamo, malipay ba mo og makasasala? Malipay mo og naay makasasala sa imong kinabuhi? Di man mo manubag, mga sad-an gid tingali mo, no? Mao na maglagot gyud ta. Pero ang Ginoo, dunay panahon nga malipay siya sa makasasala, di siya malipay sa mga matarong. Mao na dinhi sa atong ebanghelyo, kining magsigig ampo, ambot magsigi ba ka nig pangadsig rosaryo kada buntag, magsigi ba ka nig aw sige gini siya simba, kay magsigi mag-adto sa templo nya, magpuasa pa gyud kaduha sa usa ka semana, magsigi pa gyud hatag og 10% sa iyang income. Perting nindota ni klasihas tao eh. Ug mao ni mga manimbahay o mga parishioners dinhi sa San Vicente Ferrer Parish, perting dakuan na tog income. No? Nya daghan tingali kayong tao manimba gyud kay sunang ka kada gyud Domingo mosimba gyud. Ana. Pero wa man na kayo dinhi sa ato. Kinsa ninyo dinhi ang nagpuasa kaduha sa usa ka semana? Taas kamot. Oh, way klaro. Kinsay dinhi mohatag gyud og 10% sa iyang income? Taas sa kamot. Wa, anay usa ni isa, di ba ka na mamakak. So, basta mga inana. O niya, unsa naman na, bati kay ta. Pero sa unang pagbasa og sa atong Santos, sa atong Salmo, giklaro gyud Ginoo, dili nang inyong mga halad, dili nang inyong pagsimba mao'y akong gikahimutan. Unsa may iyang gikahimutan? Ang mahinulsulon, mapaubsanon, mahigugmaon nga kasing-kasing. Mahinulsulon, mahigugmaon nya mapaubsanon pagyud nga kasing-kasing. Na may daghang manimba dinhi, makasulti lang gamay ang pari, suko dayon. Bisag wa gitumong, himuon yung personal ang isultis pari. No, mo nang dunay ni report nako ngadto sa atong higher authority kay ako kuno silang gipakauwawan dinhi sulod sa misa. Wa ra ba jud ko kaila nila? Wa sad ko mag-mention sa ilang unsay gibuhat nila dire. Gi-general ra to nako sulti nga ayaw mo lingkod diha pataka, sunod mo sa atong usherates. Ana. Nya pirmi kuno silang musimba. Mga faithful church goers kuno. Ang resulta, ang pare gisinghagan. Gipakauwawa na hinuong pare, imbis wa to mensyon na ang ilangan, ang pare gimensyon na Ginoo og report ngadto sa authority. Huna-huna pang ikiha ngadto sa korte. Ana, mo tong pag-atubang na mo dito, akong giingnan, nahigugma gyud kay ko ninyo, brad, sister. Wa jud ko'y tumong nga akong pakauwawan ang akong parishioner. Gani ako mong giimbitar with smiling face. Palagon ninyo din gon. Lain-lain mong lingkod. Eh, ingnon ta mo ganiha. Di ba ga smile man ko ninyo? Terno ko. Oh, niya unsa na pakauwaw dai na. Okay, wa man sa lingkuri diyang atubangan. Dili ko dito mo sila lingkod daplin. Ah, patos ba ka? Ana diri. Smile. Nya di sa kamuto mutuman ay sa may sakit sa tiyan ako diri, padayon ra man kog misa. Uy, gihimog yung personal. Ngano man kay ang kasing-kasing mapahitason. Ang huna-huna pagarbuhon. Daghan ta ana dinhi. Ay lingi anay mong tupad. Ingna ka, ingna pirmi kang malipay, Father. Ingna. Ingna labi nagmuhisgot na og slot, palit og slot, malipay ra ka ana. Sus, na ni text na ako. Na daghan, ay pipila mo text na ako. Ikaw, Pader, naong kag kwarta. Kada ni mo wali na agi ng slot. Nako, sa ko sa una-una, oh, gipugos day kag papalit. O, Jud ko mamugos nimo nya ikaw buangon ra ba ka, wa sa kay palit-palit, unsay labot nako sa imong kinabuhi mo? Total, kana sang slot nga inyong gipalit, wa man sana nako gisod sa bulsa. Mas dako pa man gani ko gipalit og slot kay kaninyo. Kinsa ninyo dinhi ang mopalit og slot labing menos 10 ka slot kada semana? Taas kamot. Oh, ako man, manghambog gyud ko ana, labing menos 10 gina ka slots akong paliton kada semana out of my stipend. Dili gikas kolekta ninyo ha, stipend kana bang suhol sa akong pagbarog-barog ug pagdupa-dupa. Na maginay stipend ang pari, role man na simbahan. Makadawat man sad ko ana. Usahay madako-dako man sad, pero kuhaan gina nako 10 ka slots, equivalent to 10 slots to 20 slots kada semana. Sukad pa ni atong 2020 nga namaligya kog slot, mao na nay akong gibuhat. Nagtuo mo gisud ko na sa bulsa. Pero daghan sa kayo mo text, "Father, nalipay gyud kay ko ng imong slot-slot. O kanang imong wali, Father, pirmi gyud kong maigo. Pero lipay kay ko nga nakamata ko sa kamatuoran kay 20 years nami, 25 years nami, napaganing mo ingon 30 years naming nagpuyo sa akong bana, civilly married. Karon pa gyud ko nakaamgo, Father, nga dako dining sa muna magpakasal nami, Father. Pwede ka na lang, di na lang kanang paso-paso nako, pwede kayo. Basta na alay itunol, pwede gina." Kana bang, kan ba, pahalipay ba? Sa unsaon man na, Pader? Nako, kontaka lang among opisina, kontaka lang sekretary. Giyahan na mo unsaon na pagpakasal nga wa na ng paso-paso, wa na na, na ang mga hikay-hikay. No. Bayad ra mo piso ngadto sa 1 million, depende ra na ninyo. Ana, daghan kayo eh. Naghimo ana karon kay nakaamgo sila. Na pag ganito eh, murag lipay kay ko maghuna-huna, ingon din siya nako nga, "Pader, nipalit ko nimo og slots niya, dili baya ko Katoliko. Pero lipay kay ko maminaw sa imong homily. Makaamgo jud ko nga naay Ginoo." Gibutangan pag gusto mo, "I love you very much, Father." Nagula, patay ka. Balhin jud ko anig laing tinuhuan. Ana ba, ana musaway na sa imo daig. Ngano man, ako di siyang giingnan, usara ko ka dili angayan nga instrumento sa Ginoo sa pagpaabot sa akong sa iyang mensahe nganha ninyo. Usa sa ko kadakong makasasala. Gigamit lang ko sa Ginoo bisag dili angayan. Palagod anang sundang, di man namudot ang sundang usahay kay habulan. Pero og gamiton na sa usa ka tawo, unsa may iyang buhaton sa sundang? Iyang bairon siya, maghago og baid aron magamit. No. Pareha ng lansang nga nagbawog, di naman na pwede i-dukdok, ilansang. Pero kung gamiton gid na sa panday, unsa may buhaton sa panday? Tuliron, basta maayo man kay mong musabot ana. Pero kung ang lansang dili musugot kay gabawog na siya, inig tulid mabalik, ilabay sa aning panday. Ha, way ayon, bali man. Pasabot ni supak ba? Wa mo paubos, wa mo uban. Nasa na daghan din ninyo. Kamo mga buangon, mamo pareha ra man ta. Mga bakakon man san mong dagko. Di ba? Mga hambugiro man sad mo, mga dawo man sad mo, mga isipan man sad kay mo. Pareha ra man ta. Pero ang Ginoo kada adlaw, kada nato simba, sige jud ingon pagpaubos, ang kuna imong sa ang kuna imong sala. Nya ayaw na nag-usba. Mahimo ra lagi na. Mahimo ra gina. Ako'y tabang nimo. Ikaw, di madaoy, dako na kay ni akong sa. Ang Ginoo, ah, naa pa ba'y imposible nako? Gikan no, pagpaubos, mo to'y gihimos tax collector, gisalikway na siya sa katilingban, mo tong nagpalayo na lang siya simba kay uwaw man kay mo paduol. Pasiplatan man siya sa mata, simba-simba ni panuway dako. Ganana mang mga tao, mo tong dito siya sa layo. Pero di gani siya muyanghag kay basing makita niya ang mga mata ba nga condemning eyes ba sa mga tao nga tuwa sa simbahan. Nabi na daghan mga condemning eyes. Oh, mao tong magduko ra siya. Pero ang iyang kasing-kasing nisaka ngadto sa Ginoo, pukpok siya siyang dughan, "Ginoo, kaluy-i taon ko kay usa ko kadakong makasasala." Kana ra iyang gisulti, pero ang iyang kasing-kasing daghan na kay ito gisulti sa Ginoo. "Lord, nagbasol nako ani akong sala, kining akong pagpuyo-puyo, Lord, ako na ning hunongon, iguli ro nako, din ako mopuyo tupad sa akong bana." Ana. "Asa man ka motupad?" "Adto na ko sa akong lula." O, ana. Na ni text nako, "Pader, unsa may akong buhaton nga sobra naman sa 20 ka tuig ming nagpuyo? Pero Father, mga pila to ka tuig, mga 5 o 8 na katuig nga wa na kuno sila maghimo anang pakighilawas kay nasakit mang iyang bana, na diabetes man." Kana kunong madiabetes, wa naman kuno ginay mahimo. Eh, inako siya, "Unsa may buhaton, Father? Pwede na ko mo kumpisal, pwede na ko mo kalawat." Nako, "Three things to do. Basuli ang imong sala nga nabuhat. Ilha gyud nga sala tong pila ka tuig nga nakigpuyo ka. Ikaduha, biyae ang maong buhat, dumti ang maong buhat nga makighilawas ka sa lalaki o sa babae nga wa mo'y kasal. Condemn, hate that action." Nya haron gyud imong mapamatud-an nga you hate that action, ayaw na gyud tupad og higda sa imong bana o sa imong asawa. Bisan pag masakiton na. Kay ang kamot ana di pa man na masakiton. Awa mo kasabot. Mao lagi na. O na, pasabot, hastang huna-huna, usba, dili lang kay ang physical sit-up, hastang huna-huna, hastang kasing-kasing, kay ang gustos Ginoo mahinulsulon na kasing-kasing. Dili lang physically, ah, wa naman mi, Pader, wa naman mi, kay masakit to naman. O lagi. Pero unsa may inyong pagtagad sa usag-usa, banag asawa gyapon, hate that thinking. Kay di man gid mo tinuod nga banag asawa kay wa man mo'y kasal. Sa imong kasing-kasing usba gid na. Og anha ka diha pwede nang mangumpisal. Nya pwede na kamo kalawat. Pero tungod lang kay paralyzed unya sige lang gyapon mong tupad og higda, mura lang gyapon mog husband and wife, gakos lang gyapon. Oh, ah. Mura ra gyapon mo ana og gaduwa-duwa sa Ginoo kay ang kasing-kasing wa man mausab. No. Mao ra sad na kamo, usba na inyong kasing-kasing, pamalit na mog slat, kamo wa kapalit. Ay pagsigig hunahuna nga ay pobre man kay ko, lisod man kay kustanan. Naman gani ni palit og slat kay nagpasalamat kay ang iyang papa magsigig tan-aw sa akong homily niya nausab. Anak ra ni siya mo tong nagtrabaho ba ni siya, nipalit siya di duhang tingito ka slats kay ang iya tong pasalamat nga ang iyang papang buangon kayo sigig tan-aw kuno sa akong misa nausab. Naku, kanindot ana nya pila ron kabuk na nga usab diya sa inyong silingan, palitig slat na kay silingan sige lag panari nya karon mo tan-aw sa akong misa o na manari, pasalamat sige no palit og slat ana. Unya unsa may mahitabo, nausab ang kasing-kasing, nahimo na kang church-centered dili self-centered. Kay kasagaran gud nato mosimba kay mangayo sa Ginoo para sa kaugalingon, wa mosimba aron mohatag sa kaugalingon para sa simbahan. Si Kristo mianhis kalibutan dili aron mangayo nato kung dili aron mohatag og kaluwasan. Ug unsa iyang gigamit? Ang iyang kakabus gigamit niya pagluwas nato. Muna diri sa atong sa ingon ani kanibang pagbasa, sa unang pagbasa, gi ingon gyud sa mga tao, mamalik na tas Ginoo, dili na ta magpakagahi sa ulo kay nakunis-kunis ta tungod sa atong pagkagahig ulo. Sagdi lang og mga matay ta, igbalik nato sa Ginoo. Total, sa ikatulo ka adlaw iya mantang banhawon. Si Kristo, sa iyang pagpuyo subay sa Ginoo nga pagtulunan, gipatay gid siya. Ana, gipatay. Pero wa siya mahadlok niana. Kay ngano man, duna may pagkabanhaw. Ha, kita sa dinhi, ako sad patyon jud ko ani, siging baligyag slat, siging wali. Ah, patyon yun mo na. Kiha, napay uban. Adi man to kiha sa korte, kiha lang sa church authority. Nay uban magsige og bash nako sa social media, na sa uban mudaig, ana mao gid itong agian. Oy, siguro patyon na gid ni physically. Pero angay batang mahadlok? Dili oy, naay pagkabanhaw. Unsa may pagkabanhaw karon sa akong kahimtang? Mahuman ra gid ning mga project. Siging palit og slot, ah, biay-biaya lang ni ninyo. Sige mo yun, ah, na sad, slot na sad. Ah, tanawa, di ba? Mubarog ning kumbinto, mubarog ang kaning mga structures na to dinhi nga kapuslanan kaayos katilingban. Na makaingon gyud mo, "Salamat sa pagpabagag naong ni Padre Siano." Kay nahimo gyud ni. Kay guwap ato magpabaga sa naong. So, suwa gining ni ah. Nya, inyo na lang kong duaw-duaw dito sa akong nitso. So, si Anhing Siano. Kani, pari biya ni Sona na eh. Ang pwerte ani mo baligyag sila. Mana? Di ba? Pruiba man eh, nga duna gyud mga tao nga nahigugmang tinud-anay sa simbahan. Di mo ila sa krisis sa kalibutan, dili mo ila sa krisis sa ilang kinabuhi, dili, dili gani mo ila nga sila nag-ungaw nas kamatayon kay stage 4 nas cancer. Smiling kay naong ang nianhi dinhi pipila ka adlaw ang milabay, nagpalit og slot niya, nagpa-picture na ako dire niya, smiling kay siya naong siya, "Pader, stage 4 na biya ko." Nako, "Ha?" Eh siya, "Oh, stage 4 na ko." Katanaw ko siyang naong, mura mag Y stage. Mas nindot pag naong ninyo, tanaw. Kamo din nga, wa no stage 4, mga kusmot kay naong inigsod. Kato siya nagpa-picture, "Stage 4 na biya ko, Father." Pero ay, okay ra oy, ako ginang gidawat. Prepared na ko, Father. Naku, sus, galakaw lagi siya nga to, gatanaw ko ba? Basta, no? Ako kay ma stage 4, no? Mo smile ba ka kung sama katamis atong maong smile? Eh, lingi ay mong tupad. Ing na, malipay pa ka og stage 4 na ka? Ang na. Nya, labaw sa tanan, labaw sa tanan, mupalit pa ka kag slot og stage 4 na ka? Ambot lang. Oh, congratulations. Pero naagi mga taong nakahimo ana. Ngano man, kay kun ang Ginoo malipay nato, lipayon sabtas Ginoo. Nya ang kalipay nato dili mapapas sa mga problema, sa mga kasakit ug mga sakit, bisan gani sa kamatayon aning kalibutana. Basta ang Ginoo pasudlan na niya ng gitawag og heavenly joy, the joy that the world cannot give, matud pa ni Kristo, mapapas kining tanan natong problema o kahadlok sa kalibutan. No? Pero ang imong kalipay naa ra sa imong asawa, naras imong kwarta, naras imong bahandi, naras imong dungog, naras imong naong, ang imong kalipay, naras imong buhok, ang imong kalipay, naras imong kilay, ang imong kalipay, naras imong gadget, ang imong kalipay, naa ra sa imong bisyo kanang sugal, inom ang imong kalipay, kanang maong kalipay maghatag nag daghang problema, daghang kabalaka ug daghang kahadlok. Kay gitawag raman na siya kalibutanon kalipay. So lipaya ang Ginoo pinaagi sa atong mahigugmaon ug mahinulsolong kasing-kasing ug pun-on sa tas Ginoo sa tinuod nga kalipay. Manindog ta.